Tigit. Oh. Pinagkaigda ro oy. Ah, di masangit oh. Okay ra gyud alas ra jam. Ulo. Ramp, testing the ramp, testing the ramp. Sayang bro. Wala man gid. Yatay. Mani yung dal. Digid. Oh, ay. Oh. Tato yun. Ini James ay. Ini siya riders kan siya. Nabigig intro ba. Nani siya camera, engineer. Kaya James, take 2. Tara. I-clean na lang. Slide yung kamot. Bingo. Oh, Oy. Hi guys, today is Saturday and wala mi naka-ride. So magkuha na mi, mag-lag-lag and hopefully ma-enjoy ra mo sa mga kalaki karon, among kabuang. So here we go, what's that? Himala ta? Bayonan tagad. So namili may pagkaon dere. Let's go. Ay pa siren, sige na ikalo ako wala yan. Ah, nakita oy. Nakalitkit ba eh? Yata yan. Muang kalaki karon no. Magkuan mi, manakop mi. Catch and cook mi, di ba? No, lutuon na mo ni kagabi ron pero igluto na mo baboy na. Oh, oh, baka na sila bangsa ni sila ba yung reality TV. Mo niya mo ang barko niya, nguha mi og danggit. Asa lang tora day, sorry. Alright. Friends dude.
See you on the other side. Alright. So, mo ni amo ang Sabado birada. Pero mo ang ano, propeller na mo, propeller. Grabe gina. Ah, walang. Saan man yan, ha? Ah, walang. Yeah. Gabang na lang. Ah, pinagkaigda ro eh. Oreo. Kulbaan naman yun eh. Kanang moni ang moment of truth. Sorry, yun hadlock. Farewell to you. Moni ang amo ang way sa pagkuha sa danggit. Ah. Moni siya. Kuha mi og danggit. Gila ko na yan. Kuha na na. Sako? Kung sako nga dako, 400. Kani balik sa gatos. Pero kuhaan balikan ninyo niyang gabi eh. So ugma sa una tabi. Butang dia. Butang dia. Yang hapon. Hapon. Butang ni karon yang hapon. Okay, naabot na sila. Okay, na namin magsugod namin sa among trabaho. Kadto kayo isda nga kitong. Oh, ni ang kuhaan na rin sa taluot. Mga fish pen nila. Oy, agay isda, di maklaro. What? Iya eh. Ikot na lang po ko eh. Suya ko eh. Oh yeah. Oh yeah, lutag yun ba eh. Kag buhol na. Masawad. Oy. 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 Hi doggy. Ah, nahadlo ka wala. Nahadlo ka. Let's go. Nakadalikan nga gamay nga. Manami sa mo ang ligo-ligo diri sa fish pen diri sa taluot. Malinis sa no? Bulok-bulok. Like, bulok-bulok. Okay! Nami diri sa fish pen. Wa pa minabot sa bulok-bulok. Okay. Oh my god. Yoy. Wait, kurat mukuto man, mukuto. Mukuto ang kawayan. Mukuto. Okay, dagan kayo isda. Unsa man isda bay? Mura man basta isda. There we go. This is how we do in Taluot. Kuha lang, lima-lima lang. Salong lang ko eh. Masya dili. Ganahan silang pare ba? Ano ko nga? Mana? So this is how we do it in Taluot.
see you in Bulok-Bulok. Sige lang kung see you ani. Wala kita na mo sa Bulok-Bulok. Dagan pa kita obstacles. Let's go. Oh, your gains ba? Wanna flex na me? Okay, wag gyapon na sa Bulok-Bulok pero padulong na gyud ta. Sige lang kung see you in Bulok-Bulok pero di pa ni Bulok-Bulok. They're still in Taloot. Mo nilang floating restaurant diri sa Loyo. Hey, come on. Oh, yawa dari. Uli ni bulok-bulok eh. Pier ni siya sa una. Pero pier gud no. Trail walking lang ba. So wala mi nakita wrong turn ha, pero kami ang wrong turn. Iya lang. Anda. Mo ni gamit diyan ni niya day pilit kung imo Mr. Plant. Imo gi-sacrifice imong body ba para It was at this moment that he knew he fucked up. Bulok-bulok, here we go. What is up everybody? Nami karon sa ilang friends dude. Same day, still rockin'. Sila nag-poker. Kami dili ade, siya magsugba. Ako support lang ta, support. Yes. Chillin lang tag 5 karon kay manam tagkiat kaniya. Karon relax lang ta, chillin lang. Danok in the house. Cooking. Fried chicken. Less important. Hapit nami mga on. So manami sa mukhang di kuan nga mga baboy and chicken. Yeah. Ay, dili. Silakan katong dito ka. Asa man ni? Ila. Ngana usa lang usa. Timan iya. Ha, timan nimo. Sure ka? Tanaw sa kamera. Tara man mo. Butang dire. Pakita sa camera. Kita sa kamera. Wala yun ni. Pure magic. Butang iya dili. White tikas. Abi na ko engineer na siya, magisiat po dahil. Ayo kay ako may gatrix oh. Boom. Bye ko. Sak. White tikas. Sige na mo. King, queen, jack. King lang. Alahina eh. Or queen. Ay, Unsa may katong napilian o ganito? Ayaw lang. Queen, king. Alas. Alas mo, alas sige, alas. Look. doyo yung kitaan mo daya. Wala tika sa alas. Tika sa alas. Alas na alas. Ato ngay botang dre para may tikas. Nara aking hanggang mag kita na ka sa alas. Awa. Okay, pulo ka. Kinsam ng bra. Yay. Mo na dili. Sakto. Mo na. Diamond. Putang eh. Napalpak. Unsa di mo bra?